Ari guys, ibilin tani motor diri kay natay palidaan, natay bidyuhan. Bidyuhan na to kay masakpan gini mga tawhana. Dugay ako na niid mga tawhana. Ari. Manang mabidyuhan gini nako sila kay harus mabayar ra gini mga tawhana. Kini magtuhan lagi gini mga tawhana ron. Mabayar ra gini mga tawhana ba? Tanahon ta lang ni mga tawhana. Di ba ni mabayar ra nilang gibuhat? Pinuang kanila ha. Sakpan gini ako karon. Karon masakpan na gini. Sakpan na gini sila. Karon lang jud mo. Iyay, dul-dul na lang. Lah, nadiri day. Nasa ka. Dari dapita. Oh, layo pa man. Asa man dapita day. Dari sakpan na gini ron. Siya ro gini masakpan yung mga tawhana. Duwag ni mga tawad nang mabidyukanin ako. Adre. May balagin na to sila rin kung saan nila kalaki. Adra. Mera guys. Doon lang kaita masakpa na kita ni mga tawhana mga ako na din mabidyukan na dyan ni. Doon dre. Ini kasi ka do. Tululong mo. Rajon, sakpan yun. Ari. Saan ni? Yung tawa na tanawa. Yata mo na. Ay, may mga pinaluto noon. Ganito dragba, timaho ni mo ha. Apit na baloto, timing kini ron. Ari, pwede na tilawan Sige to, kakakaon ka. Pwede na tilawan. May katugpaw! O, pagi katugpaw ha. Wala, oo, awawa. Wala katugpaw! Maglain mo dyan mo tayo. Ay, na to. Kipalusot na ba ito ha? Kanin ba lang? Sunod-sunod. Kanin. Oh no! Mga nawa nga. Kaon! Ay, apa? Apa kakaon day? Doa pa lagi tatan ka. Bangon. Ang litong gitaon pero na. Wala gyud kakaon no. Guru hasti ho. Kara champion no kaya. Kaya nag-celebrate sa championship. Romeo team lang malakas. Sa susunod, next target namin, kalabanin namin, Pumalos. Manda kayo. Ayaw, di ba? Lingkod. No? Huh? Bang. Yan.